Nagtinabangay og kalot ang mga residente sa sitio Munduhil, Barangay Marilog proper, Marilog District sa Davao City sa yutang mitabon sa usa ka balay tungod sa landslide aron isalbar ang mga namuyo. Nahitabo ang insidente pasado alas 9 kaganihang buntag. Tara nga bata guys ang natabunan niya so. Subay sa report, patay on the spot ang 5 ka bulan nga bata nga giilang si Kyle Layuran. Samtang na-rescue o gidala sa hospital ang apohan nga kauban sa bata nga si Merlinda Layuran, 56 anyos. So direk kalot ng bata direk kalot. Gipasidadan ng Daan sa mga Barangay Officials ang ginikanan sa bata nga mangita na og laing kapuy-an kay peligro sa landslide ang ilang balay. Sa gunson nga ulan sa lugar sa miaging adlaw ang hinungdan nganong nakankan ang yuta o miresulta sa landslide. Temporaryong magpuyo sa ilang mga kabanay ang apektadong pamilya. Giasikaso ng sab sa barangay ang hinabang nga ihatag kanila. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.